agad sa akong gibati. So kung unsa man ang imong gibati ron, nalipay man ka, naguol man ka, or doon naman kay kabala ka igsoon, so wala na nag-agad sa imong gibati karon. Mas imong gipili kung unsa man ang imong gibati ang pagdayon sa Ginoo. Amen? So maglipay tayo sa pagdayon sa atong buhi na Diyos. Amen? Si maglipay ko! Pinaagi sa atong pag-awit, pinaagi sa atong pagdayeg